unsa ang hubad sa natawhan sa June 10? O kung ikaw nataw sa Hunyo 10, na ay mga tao nga moingon nimo nga buotan ka. Pero ug masuko dugay ka maulian. Kay taas man sad kag garbo. Ug maayo ka sa trabaho. Kasaligan ka sa imuhang boss. Ug duol sad kas kasamok. Ug naay mo imong hangyoon ug dili katumanan. Dili na ka magtingog-tingog. Dili na jud ka managad. Ug dili sad kadalo manghatagon ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ug naa sad kay plano nga imo jud abuton. Naa sad kay prinsipyo nga salawayon ug pagbantay pod sa mga tao kay naay nagpakaaron ingnon diha kanimo. Ug naa kay plano nga gusto ka manarbaho sa gawa sa nasod. Kay gusto man sad ka nga makapalit ka og balay ug yuta. Ug gusto sad nimo nga mopaeskwela ka sa imuhang mga igsuon. Ug pagbantay pod sa imuhang gugma aron dili ka mainahan apan dili asawa. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 10. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 11? O kung ikaw nataw sa Hunyo 11, maayo ka mugunit og kwarta, daginutan, ug hanay ang mga gastuhan, ug asa kutob ang kwarta diha ra jud kutob. Ug ikaw emosyonal sa kang pagkatao, dali ra ka masakitan. Ug naay pangayoon nga dili mahatag, mangluo dayon pero dali ra maulian. Ug dili ka gusto supakon kay dili sad ka magpadaog-daog. Ug ikaw silusa ka or siluso. Ug ikaw matinabangon sad ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon. Ug taas sad kag plano sa kinabuhi nga mahimutang ang imuhang mga igsuon o ginikanan. Plano nimo nga makabalay jud ka, makapalit og yuta aron mahanay ang imuhang kinabuhi. Ug ikaw gusto sad ka nga molarga sa gawa sa nasod kay aron ka makapigom. Kay gusto man sad nimo nga sa dili pa ka magminyo na anakay balay. Ug ikaw bahin sa negosyo, isabay na lang trabaho ug negosyo kay naarabay daghang mangutang sad nimo nga dili mo bayad ug masakitan ka, makahuna-huna kag undang. Ug bahin sa imuhang gugma, pag-ampo sad aron makatunong og tao nga buutan unya naay trabaho. Maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 11. Migi, unsa man ang hubad sa natawhan sa June 12? O kung ikaw nataw sa June 12, Hunyo 12, maayo ka sa trabaho ug imong isabay ang negosyo ug plano nimo nga makahuman jud ka sa imuhang pagtuon kay mutabang man ka og paeskwela sa imuhang mga igsuon. Og ikaw madidungtanon sad ka nga pagkatao. Unya baon o kuti-kutihan. Dili ka magpadaog-daog, dili sad ka magpalupig. Og sa paningabuhi sikreto ra ka og luoran og ikaw
naasay mga tao nimo nga magyubit kay sa imuhang pagkababaon maumay makakuan sa mga tao, ug ikaw dili sad kadalo manggihatagon ka. Unya ikaw gusto nimo nga magkuan jud ka, mangit. Unsa ang hubad sa natawhan sa June 13? O kung ikaw nataw sa Hunyo 13, buotan ka nga pagkaanak, matinabangon ka sa mga ginikanan ug mga igsuon, kogihan ug matinabangon pud ka sa ubang tao, dili ka magtan-aw, manghatag jud ka, dili sad kadalo ug daghan sang malipay diha kanimo, ug maayo ka sa trabaho, kasaligan ka sa imuhang amo, dali ra ka ma-promote sa imuhang trabaho, ug daghan sad magsina diha kanimo, ug ikaw madinungtanon sad ka nga pagkatao, pero emosyonal sad ka maluluy-on, ug ikaw pagbantay sad sa imuhang kaminyoon ug maminyo ka kay aron dili ka masayo sa imuhang kaminyoon, ug dili man gani ikaw ang imuhang bana, ug pagampo lang pod aron matunhay ka sa imuhang kaminyoon, maminyo ka og taro nga bana ug buotan nga asawa. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 13. Gi, unsa man sad ang hubad sa natawhan sa June 14? O kung ikaw nataw sa Hunyo 14, matinumanon ka nga pagkatao, ug maayo ka sa trabaho, ug isabay pod nimo ang negosyo sideline, ug daghan sad masuko nimo kay hilig kag balita-balita nga dili maayo, ug magpili sad kag tawo nga imuhang amigahon or amigahon, ug ikaw dili sad kadalo manghatag ka ug imuhang gusto, ug ikaw mapinanggaon sad ka sa imuhang maginikanan ug mga igsuon, dili ka makabalibad nila ug naa sila'y pangayoon, ug ikaw taas kag plano sa imong kinabuhi nga gusto ka manarbaho sa gawas sa nasod, kay gusto man sad nimo nga makapalit kag balay, dali ra man sad kang masina sa uban, ug pagampo lang sa imuhang kaminyoon aron matunhay ka, maminyo kag taro nga bana or asawa. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 14. Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa June 15? O kung ikaw nataw sa June 15, luoran ka nga pagkatao, ug dali ra kang saputon ug di ka makasabot, ug dugay sad kang maulian, pero kung ikaw urug-urugan, dali ra ka mudugo, ug dili kadalo manggihatagon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa mga tao, ug plano nimo nga makaadto ka sa gawas sa nasod aron makahimo ka og balay, aron mahatagan nimo ang imuhang ginikanan ug mga igsuon ug kaharuhay, ug bahin sa negosyo wa ka na linya dihang dapita kay daghang mangutang nimo nga dili mo bayad, unya ikaw hilig sad kag pasingit, kay maulaw maikog man ka maningil, ipasingit na lang nimo, ug ikaw dili ka gusto nga saaran, kay ug ikaw musaad imo jung tumanon. Maunay hubad sa imuhang natawhan Hunyo 15. Ug ingon man, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. Ayaw kalimot sa pag-like, share,
subscribe. Unsa ang hubad sa natawhan sa June 16? O kung ikaw nataw sa Hunyo 16, masinahon ka nga pagkataw. Dili ka paulahi sa panahon, ug dili ka magpadaog-daog. Musukol jud ka, pero kugihan sa trabaho, ug kasaligan ka sa imuhang boss, ug isabay nimo ang sideline nga negosyo aron hapsay ang dagan sa imuhang kinabuhi, ug matinabangon ka nga pagkaanak, ug taas ka og plano sa imuhang kinabuhi nga makapalit ka og yuta, balay, ug uban pa. Ug ikaw sakiton ka nga pagkatawo, ug kargado sad ka og mga pasingit-singit sa mga silingan. Dili na lang jud ka mo prangka aron way samok. Ug ikaw napoy usahay nga napoy imong pagkabintahuso, ug ikaw taas kag plano nga gusto ka nga mo abroad sa gawa sa nasod kay aron matabangan nimo ang imong mga igsuon, kay gusto man sad ka nga maka-eskwela sila, makahuman mong tanan, mao man na imong plano. O bahin sa imong gugma pag-amping pod aron dili ka mainahan apan dili asawa. Maunay hubad sa imuhang Hunyo 16.